Among amahan nga labing gamahanan nga anaa sa langit, dalaygon ka Ginoo sa mga kinabuhi. Salamat sa padayon nga pag-uban sa imong balaang espiritu, sa paghatag ka namong mga kadaugan, sa pagtabang sa among mga pagampo. O Lord, nining among pagpaminaw sa imong mensahe, among sang padayon nga gimbita ra imong balaang espiritu nga mo'y mugiya mo lamdag sa matag usa ka namo Ginoo. Ipalabas ka namo ang imong buhing pulong Ginoo ning kagabihion Ginoo. Gamita ako Lord nga imong instrumento Lord nga mutuman sa imong kaubuton unsa ang imong gusto ipadayag kanakon kagabihan Ginoo. Lord, mamuhat ka sa matag usa, mamuhat ka kanamong tanan Ginoo. Lord, imo ang pagdumala nining tibuok nga among panahon nga among pagahisgutan Ginoo. Lord, tabangi kami, giyahay kami, lamdagi kami, wala nga sugot. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Ikaduhang Korinto 5. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10 giingon dinhi, kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat, maayo udautan dinhi sa kalibutan. So padayon kita nga magatuon sa pulong sa Dios kay aron ang atong makinayahan muliwat og mahisama sa kinayahan ni Ginoong Hesus. Kay kung miliwat gid ta ni Ginoong Hesus, o pabor kaayo ni nato mga igsuon, og sigurado ta nga magbaguod kita sa ganti. Yung naging ganiya nga antag sa tagsa makadawat sa angay kaniya. So padayon ta mga igsoon, giuluhan kini og aduna gayoy paghukom sa mga magtotoo. So lahi po ni siya ang pasabot ani nga paghukom mga igsoon. Kay kung sa Roma 8:1 tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus, dili na hukman, dili ni aron hukman kita kung luwas ba kita o dili, or langit ba kita o impierno, kung dili aron makadawat ang tagsa-tagsa kaganti sumala sa iyang nabuhat sa iyang pagdawat ni Ginoong Hesus. Na magsuon kay klarohon na to, balik ko na to, nga atong kaluwasan dili man tungod sa atong mga buhat, kundi tungod sa dakong gugma sa Dios kanato nga luwas kita tungod sa grasya pinaagi sa pagtuo, ug dili sa atong mga buhat kundi gasa sa Dios. Naman sa Episo 2, 8 pa yun sa 9. Amen mga igsoon. So kung atong tanawon nini mga igsoon, lakbit na gamay sa istorya nini sa context, makita na to nga grabe ang paningkamot sa mga Kristiyano nini panahon no sa ikaduhang Korinto. Uban sa grasya sa Dios. Grabe ang ilang gisagubang diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Mga igsoon, wala sila mag-apas sa ganti, wala sila magtinguha ni ana. Apan padayon lagi nila gipahimot-an ng Ginoo kay dili man lang mabayran ang dako nga gugma ang gibuhat sa Ginoo, ang grasya, ang pagtuo, ang kaluwasan nga iyang gihatag kanato. Muna sa ilang pagpangalagad wala man sila maglantaw niya ana, apan ang Dios, ang Ginoo dili malimot sa ilang mga pagpangalagad. Mo naging sa Hebrews 6:10, ang Dios makiangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya inyong gipakita diha sa pagtabang ug sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristofano. So dili gayud makawang, dili gayud masayang ang tanan nato nga pagtabang sa atong isig ka tawo, labi na sa atong isig ka Kristofano mga igsoon. Kay ang Dios iya gayud nang counted na sa iya, points na sa iya mga igsoon ang atong gibuhat nga mga maayo, ang atong papakita sa atong gugma, sa atong isig ka tawo, aduna gayud kanay ganti ayang gianda mga igsoon. So kung aduna may paghukom, walay lain kundi si Jesus lang ang muhukom, moagi kitang tanan. Ang tanan nga mga magtotoo moagi sa hukmanan ug ang judge nato mao si Kristo. Dili basta-basta ang atong judge kay dili na siya kinahanglan og maayo mo explicar,
nga abogado kay siya mismo kita niya tanan huna-huna kasing-kasing og bisan ang atong mga buhat, bisan pa katong mga gipang-delete gipang-delete na nimo nga mga bad nga imong previous nga gitan-aw sa video or unsa pa nga mga bad, imo po nang gipang-delete gipang-erase, ibala na sa Ginoo mga igsoon. Sa verse 10a atong ingon diri kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman. So siya nga nagasugod og maayong buhat kanato, siya nga naghatag kanato bag-ong kinabuhi, siya nga naghatag kanato kusog nga siya ang naghatag nato anang tanan diha na nato makita kung ato bagayon gi kinabuhi. Kanang kaluwasan nga naa sa atong sulod. Ato ba nang gi work out, work out your salvation and Jesus working inside of us. Resulting magresulta unta sa panggawas nga appearance, panggawas nga pagkinabuhi nga tinuod ba nga gikinabuhi nato ang Galacia 2:20 nga giingon diha, gilansang ako uban kang Kristo dito sa krus. Busa dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo na nga niya kanako. Ug kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma o nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. So ato na ba nang gikinabuhi? Dili inyo na ba nang gikinabuhi kung dili kita ako apil ko mga igsoon, ato na ba nang gikinabuhi? So dili na ba kita nga tao nga nagapadayon sa tawhanon nga pagkinabuhi, tawhanon nga panghunahuna kanunay, panglangtaw kanunay, si Kristo ba? Apil ba? Si Kristo ba makita sa ato pagkinabuhi diha sa atong pagtuo? Kana bang wala na nato patughi ang atong mga gusto ko dito, gusto ko dinhi, mo ni akong gusto, kundili nagaagad ta sa gusto ug kabubuton sa Dios. Sa Juan 5:27, ug iyang gihatagan ng anak sa katungod sa paghukom kasi mauman ang anak sa tao. Naagayod paghukom sa mga Kristiyanon ug walay laing maghukom mao si Kristo. Siya nga nagahatag kanatong maayong buhat, kung mahiusa kita niya mahimot ang bagong binuhat, siya kana ang nagbutang ni anak. Ang pangutana, ato ba kanang kinabuhi? Ato ba kanang gibuhat? Kung wala nato na nahimo, nagampo ba kita, nagpatabang ba kita sa Dios aron siya magagahom sa atong pagkinabuhi nga magresulta sa atong pagsunod sa kabubuton sa Dios. So mo ni ang mga igsoon ikaduhang punto, mo ni ang iyang mga pagahukman. Sa ang maayo ug daotan. Pasabot mga igsoon nga makasala pagyud gihapon ang kastuhanon. So dinhi sa kalibutan makasala pagyud gihapon. Kay dito sa langit wala na may sala makasulod dito, wala na mga kagul-anan, wala na kasakit, wala na sala. So bisan kastuhanon dili gyapon exempted nga dili makasala mga igsoon. Muna nga naay paghukom sa mga kastuhanon ug mao ni ang mga pagahukman sumala sa mga nabuhat. Una nga pagahukman ang mga tinago nga buhat. Sa Marcos 4:22 walay tinaguan nga dili mabutyag ug walay gililong nga dili madayag. Muna mga igsoon magmatngon kita sa atong mga buhat, kitang tanan angayan magmatngon sa atong mga buhat kay sa Dios crystal clear mga igsoon, dayag kaayo sa iya tanan. Kana mo naging ako kana bitong nagkatawa ta kay human atong buhat kay lagi walay nakakita, walay nakasaksi apan kita man di ay kita man di ay may luoy ug katawanan kay ang Dios dayag man niya tanan mo sama sa akong ginabalik-balik ni sama nga gibuhat nato na nga naa gayud siya nga tubangan. So ingana ka all presence, all knowing atong Dios nga atong giila, atong gialagaran. Magpadayon mo kita ni ana nga buhat kung atong nasayran nga ingana ang atong Dios nga atong gialagaran. Kay sa Hebreo 4:13 walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata ug kitang tanan maghatag kaniya gusay sa atong binuhatan. So amen mga igsoon.
bisan gani ang tao na pasulod sa bakan sa iyang inahan, di ba? Ang pagsumpay-sumpay sa mga bukog, dayag kaniya, tinaw kayo na sa iya, labaw pa sa H3 nga mulukit sa bukog, labaw pa sa tudiiko nga mulukit sa heart, di ba? Ingana ka tinaw ang mga mata sa Ginoo. Bisan ang kangit-ngit, binatong makatago ta, apan ang ngit-ngit para kaniya hayag gihapon mga igsoon. So wala gayoy makatago sa presensya sa Dios. Sa iyang pagka all-knowing, all-presence, omnipotent. So nga na ang atong Dios nga dili kaalagaran. Ang sunod nga paghukman, adto na po'y paghukom sa matag pulong nga nanggawas sa mga bagoy ato mga igsoon sa ka-istoryador nako no mga igsoon siguro dili gid mabantayan nako nga naay mga istorya nako nga dili makapahimuot sa iyo. Una nga kung mahimo matag higayon gid ta mga og pasaylo, di ba? Ampo sa Ginoo Lord. Wa ba koy nahimo nga mga kasaypanan, no? Nabay mga napulong nasulti nako nga nakapasakit kanimo sa una mga igsoon sa Matthew 12:36-37 sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang matag usa ka tawo mohatag unya og husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang gisulti. Sa verse 37 kay ang inyong mga pulong mausab unya ang gamiton sa paghukom kaninyo aron mailakon kamo sad-an ba o dili. Sa mao nga magmatngon kita kay makalilisan kayo ang pwede nga mahimo sa atong dila. Daghan dako nga kadaot ang mahimo sa matag pulong nga magawas sa atong baba. Muna nga magmatngon kita mga kita muna usahay sa kapaspas sa panag istorya malingaw na medyo minor ta kay basin makalapas ta sa atong ipangulong o wala ra bagyo dili wala ra bagyo labyan ang Ginoo sa iyang paghahukma. Sa ikatulo nga ang mga maayong buhat. So, sa Efeso 6:8 hinumdumi nga gantihan sa Ginoo ang magbuhat og maayo. Ulipon man siya o dili. Connected ra gyapon siya sa Hebrews 6:10 nga ang Dios dili malimot sa katong naghimo og maayong mga buhat. So, amen mga igsoon. Ug naapay lain nga mga paghahukman sa Dios ang mga hunahuna og tinguha. Diba? 1 Corinto 4:5 busa ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon. Ang katapusang paghukom unya na himua sa pag-abot sa Ginoo kay ipadayag niya ang mga daotang tinaguan ug ibutiyag ang gililong ng mga tinago sa kasing-kasing sa tao. Niadto niyang adlaw mo dawat ang tagsa-tagsa sa pagdaig na angay kaniya gikan sa Dios. So mga igsoon ato mga tinguha, ato mga nahuna apil na siya nga paghahukman sa Dios kay ingon sa pulong ni Kristo nga nagtan-aw ka pa lang nga may daotang tinguha. Diba? Ano siya, kanang nangabit ka na, nanapaw ka na sa imong kasing-kasing. Kung nagdumot ka pa lang, wa pa ka naghimog krimen, pero sa Dios, kriminal na ka mga igsoon. So, murderer na ka. So, muna, apil ang atong nahuna, tinguha nga paghahukman. Sunod nga paghahukman ang binuhatan pagpangalagad sa Dios o sa uban. 1 Corinthians 3:13 ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kini ibutiyag ni Kristo. Pinaagi sa kalayo, sulayan kini diha sa kalayo ug sa taon ang iyang matuod nga kalidad. Ug sa sunod kaunom nga paghahukman ang pagkamatilimanon ug ang dili. Mo na ning itong panahon nga ang hari milakaw sa laing dapit dayon yung mga sulugon yang gitawag ug gipiyalan niya mga katigayon gihatagan niya mga salapi. Adunay 5, adunay 1, adunay usay napulo. Og milakaw siya og sa iya ng pagbalik ang nakadawat og 5 kapuntil nga salapi iya man tong gipatigayon aron makaginansya mao nga nagtubo kato mao pud ang nakadawat og lain pud nga puntil nga salapi. Sa verse 19 tapos sa dugay nga panahon may pauli ang agalon ni adto mga sulugoon og nangayog
husay kanila ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi miadto kaniya. Miingon siya, "Sir, gihatagan mo akong 5 ka puntil nga salapi ug niini nakagyanan siya ako og laing 5 ka puntil nga salapi." Niara ang tanan. Sa verse 21 miingon ang iyang agalon, "Maayo og buutan ka ug matinumanon nga sulugoon kay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri ug ambit sa akong kalipay." Sa verse 22 niya misulod ang sulugoon nga gihatagan og 2 ka puntil nga salapi ug miingon, "Sir, gihatagan mo kog 2 ka puntil nga salapi ug niini nakaginansya ako ug laing 2 ka puntil nga salapi." Ania ang tanan. Sa verse 23 miingon ang iyang galon, "Maayo buutan ka ug matinumanon nga sulugoon kay kasaligan ka man sa jutay, iyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri ug ambit sa akong kalipay." Sa verse 24 niya misulod ang sulugoon nga nakadawat usa ka puntil nga salapi ug miingon, "Sir, nasayad ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghihipos sa wala mo ipugas. Nahadlo ko, busa milakaw ako, gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa sir, aniya na ang imong salapi." Ngayon ang agalon, walay hinungdan og tapulan nga sulugoon, nasayod ka man di ay. Nga nag-ani ako sa wala ko itanom ug naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Ug miingon ang agalon ngadto sa laing sulugoon, kuhaan ninyo ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka puntil nga salapi. Sa verse 29, kay ang anaay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. At ang wala gayoy iya, bisan pa gani ang jutay nga iya hakuhaon pa gikan kaniya. Sa verse 30, ug kining wala hinungdan nga sulugoon, ilabay ngadto sa gawas. Diha sa kangitngit, dito maghilak siya o magtagot ang iyang ngipon. So, muna mga igsoon, aduna gay paghukom sa mga magtotoo o ang atong mga hukom malalain sa Ginoong Hesus ug mao kadto ang iyang mga pagahukman, ang atong mga gibuhat, ang iyang gipanghatag kanato nga mga gasa, tanan nga mga Kristohanon aduna gay gasa sa pagpangalagad, gasa sa pagkinabuhi, fruit of the Holy Spirit nga mubunga kato muna ang paghahukman sa Dios. Ug ania ang mga ganti man atong kadulong nga punto, naagayoy ganti. Balikon nako sa Hebreo 6, ang Dios magkiangayon dili siya malimot sa inyo o sa atong mga nabuhat, sa atong paghigugma kaniya diha sa atong pagtabang sa mga Kristohanon. So ang ganti nga madawat, una pagdaig. Diba ang atong naandan ang tanang pagdaig balik nato sa Dios. Apan sa 1 Corinthians 4:5 gingon dinhi, niadtong adlaw mo dawat ang tatag sa tagsa sa pagdaig nga angay kaniya gikan sa Dios. So basid katong atong gibasa kaniya nga gidaig sa Dios tong iyang mga sulugoon nga maayo nga miingon siya na kay kasaligan ka man ay katong miingon siya nga maayo buutan ka ug matinumanon nga sulugoon. Pagdaig man kana mga igsoon. So wala ta kabuluon sa pang mga pagdaig ang iyang ihatag kanato, mao lang ni ang atong angkon gigingon sa 1 Corinto 4:5 niadtong adlaw mo dawat ang tagsa-tagsa sa pagdaig nga angay kaniya gikan sa Dios. Ang Dios mismo mo'y nagdaig kaniya. Pareha ba ni Job gidaig gid kaniya nga kaning si Job buutan gid nato ni nga sulugoon. Diba? So ikaduha nga ganti mga igsoon, mahimong dako ang katungdanan dito sa langit. Sa Mateo 5:19, apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong dako sa gingharian sa langit. Tama nato naman ang nabasa nga uban kita sa iyang paghari. Kung unsa ang atong unsa man atong mga ranggo din sa kalibutan, adunay pagsaka sa atong katungdanan dito sa langit. Mao kana ang saad sa Dios sa Mateo 5:19. Ug lain pa nga ganti katulo ang purong-purong sa pagkamatarong. Ikaduhang Timoteo 4:8 ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto niyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Matarong nga maghuhukom ug kini dili kanako lamang kun dili sa tanan dayon nga nagpaabot sa iyang pagpadayan. So, naagay crown of righteousness nga mapaabot sa mga katawhan nga nagmatinud-anon sa paggamit sa ilang kinabuhi halad ngadto
ingon nga buhing halad makapahimuot ngadto sa Dios. Ikaupat nga pasidungog, ang kaupat nga ganti ang pasidungog. Medyo nara sila similarity kaniya pagdayeg karon pasidungog. Roma 2:10 apan hatagan sa Dios og himaya, dungog ug kalinaw ang tanang nagbuhat og maayo. Una ang mga Hudyo ug unya ang mga dili Hudyo. So makita nato no nga para sa ato tanang dungog, himaya, pagdayeg sa Dios lang ang pandiring panahon na ang Dios mismo muhatag ni anak himaya, dungog, kalinaw ang tanang nagbuhat og maayo. Pero ang tanang nagbuhat og maayo tungod mga sa atong pagtuo. Nahimutang matarong tungod sa utang gihapon nato sa Dios ang tanan. Utang kabubuto na to sa iya ang tanan. Di ba mga igsoon? Wala gyapon ato we humble dawaton gyapon nato ng ubol sa pagpaubos nga wala gyud ato. Dili ta ka panghinambog, dili ta ka pasigarbo. 1 Peter 1:7 ang tuyo nini mao ang pagsulay kung tinuod ba gayud ang inyong pagtuo. Bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagis kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa sa bulawan sulayan gayud usab. Tungod niini madawat ninyo ang mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Jesucristo. So naapod gid another nga support verse nga ang Dios mohatag gayud mga pagdaig, himaya ug dungog niadtong adlaw. Dayon sa ikalima nga ganti ang crown of life sa James 1:12, bulahan ang tao nga mobarog taliwala sa mga pagtintal kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang niadtong nahigugma. Naagay no, naagay di nato pwede nga ibaliwala nga atong pagpangalagad nga kani tungod sa kaluwasan, mga ang kasiguruhan, buhing paglaom, apan napagid ay murag gitawag nila og anang mga pag-celebrate niya ng panahona sa mga kadaugan, modawat kag mga award tungod sa gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, tungod sa imong pagkamatinud-anon diha sa Ginoo. Pagkamatinud-anon kauban ang mga magtotoo. So amo na mga igsoon sa atong panapos nga dili gid kita magkumpiyansa sa atong kinabuhi. Kung dili magkumpiyansa kita didto kang Kristo, mudangop ta kaniya kanunay sa atong pagkinabuhi. Kay aron siya kanunay nga mugiya, mulamdag ug mutulid sa atong pagasubayon. Munang sa Proverbs 3:5 and 6 nga trust in the Lord with all your heart and lean not your own understanding. And in all your ways, acknowledge Him and giyahan to niya sa atong mga pagabuhaton. And si Jesus, aduna gayo paghukom sa mga magtotoo. Si Jesus ang muhukom o ang iyang mga paghukman ato nang gisaysay kaganiya ang atong mga tinago nga mga buhat, matagpulong nga mga gawas, malitok nato ang atong mga maayong buhat, mga hunahuna, mga tinguha, mga binuhatan sa pagpangalagad ang pagkamatinud-anon ug ato pong nasaysay ganiha ang mga ganti nga madawat nga aduna gayoy ganti, dili nato pwede nga wan-on kana kay naaman kana sa Biblia nga aduna gayoy panahon nga pasidunggan ang mga matinud-anon nga alagad sa Dios. Munang gidasig kita sa unang Korinto 15:58, busa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Atong labor is not in vain. Dili gayud makawang tanan, counted na tanan sa Ginoo basta gibuhat nato na sa kinasing-kasing, basta gibuhat nato na nga wala ta nagpasikat, wala ta nagpasidungog sa galingon, dili gibuhat nato na aron mapasidunggan ang Dios, aron daghan ang daig sa Dios, aron modaghan ang magpasidungog sa Dios tungod sa pagpagamit sa atong kinabuhi nga tinuod ang kinasing-kasing buhi nga halad nga makapahimuot sa Dios. Dugang pa sa Galacia 6:9, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Kay kun magmadasigon kita moabot ang panahon
nga makaani gayud kita sa bunga ni Amen mga igsoon og mag-ampo ta. Among amahan nga labing gamanan, salamat sa imong pag-uban, salamat sa imong paglamdag. Ikaw Lord ang mo tabang nga katong mga pulong nga among nadungog mo pilit gayud kato sa among mga hunag kasing-kasing Lord nga amo kanang lang makinabuhi among ang mga kamatuoran dito Lord nga dili mo labay lang nga kaawang Ginoo nga kami Lord nga padayon nga magtinguha nga magkinabuhi nga imong kahimot-an padayon nga tinguha nga sa pagtabang, pagpangalagad, pagpakita sa among paghigugma kanimo diha sa pagtabang sa mga magtotoo ug uban pa nga mga tawo nga wala pa mailag kanimo. Gamita kami, Lord, nga instrumento Ginoo. Lord, kinsa man ang imong gitawag, kinsa man imong pinili, kami imong gamiton nga sila masangyawan, sila Lord madan-agan Lord sa mga kinabuhi nga imong giusab. Lord, salamat sa imong mga pulong, himo Ginoo nga matisog gayud kato ug amo gayud kitong ma-apply sa tukmang panahon nga imong gitugot. Lord, imo lang Lord ipahinumdom ka namo sa tabang sa imong balaang espiritu Ginoo kay wala kayong nahimo kung wala ikaw. Himo Ginoo kung magbabungahon katong tanan. Kini among pag-ampo ang mga pagpasalamat kanang pasidungog pagdayeg kanimo lang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.